Unsa ka kakusgan? Sama ba kakusgan sa kargador nga sinako ang ginapasan? O ni Sergeant Cardo nga kaaway sa mga badlungon ug bugoy? Unsa kahapod ka kakusgan batok sa sakit nga dala sa mga nagapalibot nga kagaw? Target ang imong mga baga. Mikrobyo susama sa COVID-19 o sa Mycobacterium tuberculosis gikan sa tawo nga dunay TB. Kung mahanggab nimo ang hangin nga adunay kagaw sa TB, iyang sukdon ang kusog sa imong kabaskog. Sa sinugdanan, makigbatok ang imuhang resistensya sa kagaw sa TB. Mulurang ug magpahuway kini sa imong baga. Apan magpabilin lamang kini. Hangtod nga maabot ang panahon nga muluya ang imong resistensya ug mabuhi na usab ang maong kagaw aron sa pag-atake sa imong lawas. Ubuhon ka o hilantan nga dili masabtan. O magniwang nga wala man unta nagpaniwang o iniggabii singhuton. Kung magpadayon ang usa sa mga simptomas ug moabot nagduha ka semana, pakonsulta dayon. Basin may atake na ang kaniadto na nga tulog nga mga kagaw. Adunay TB nga walay ing-ani nga mga simptomas ug moatake sa laing parte sa imong lawas sama sa liog, bukog, tiyan ug utok. Matambalan ang TB. Kung sayo mahibaw-an nga duna kay TB, mas dali kini matambalan ug paspas ang pagbalik sa kakusog sa imong lawas. Aron TB-free, pakonsulta dayon. Kini maoy paagi sa imong bag-ong kusog.